Maayong adlaw mga igala, natay 500 pesos karon. Dili nato ni i-drop ha. Kaya ato ning ipalit og pam binignit. Na nato kung masigo ba ni mga igala nga ato ang kwarta. Ano nato kung kapalit ba ta og pang binignit sa ato ang 500. Diri ra ko sa Toril mga igala kay dollar ni sa mua. Palingki sa Toril. And maglibot-libot ra ko. Anaon nak mangutana sa ko kung asay barato, asay pinakabarato ng mga ingredients para sa binignit. Para ugma no. Diri na ko unahon sa may bagsakan mga igala diri sa kang dapit sa entrance sa kuano Gmall Toril. Ano to kung nabay mga baligya diri nga barato nga ingredients para sa binignit. Ako na ito diri mutana sa pa. Pilang kilo aning gabi? 65 din. Magkuhan sa ko. Mutana sa order. Dira pilang kilo? 45. Libot-libot sa ko dai. Diri gabi tag 50 ang kilo. Tag 50 dari kamote gabi tag 20 55 kamote tag 20 26 dari mi nagapalit og mga gulay gala dari ni sa bagsakan kay diri ang pinakabarato nga baligya no kasi klaseng gulay na dari. Pero next time na natin po anong kumita sa taog pambinignit. Daganda rin mga igala. Tag-10. Ano saan ni siya? Landang. Ano ni landang? Sa pila ni? 10. Kining malagti pila. Please. So jeans. Sago, jeans po niya. City. Ay, shit eh. Kinunta ni? Bilo-bilo. Dingin-dingin. Namasaog sa tubig siya niya ilingin. Bugas ni, bugas. Pili. Malagkit. Ano lamit kayo? Mo ni landang no. Dagan na mabuhat ni. Daghan naman. Gamay na. Makakuha ng mga 5 katao na. Tanteno. Di man ko kayo sa kapuraw. Kaniro. Ha? Doon ano na. Dua kay mami. Tulo na lang. 25 ang isa ano. Tulo ka landang. 2, 4, Sago. 8, 9. Tag 7 na no. Isa. 7. Ayun na ta. Red. Sa kilo na lang oh. Daghan mo yan imong dito ano. Paglang kilo ano? 70. Walay green no. Green mo. Adara. Ay. Sana. Bunya 35. Yung tulo ka kilo nga kuan. 65. Pila na? Mas kubado. Tag jeans. Para sabi ko. 5 ka kilo, duha na lang siya. Tulo. Dua. Tulo ka kilo. Dua ni dua. Kapila ni 85. Sa kilo ane. Kapila ni tama na na. 2 ka kilo ang Kini nga sukal tag pila. 18. Ang 1/4. 293 tanan. Siguro. Dua. Gabi. Gabi tag 55 ang kilo.
Kani. Sagulan ba ginani? Bungkag naman siya na sa tubig. Oh. Kamuti na lang, kamuti. $46. Ay, pilang kilo? 26? 26. Milita. Nilang duha. Boleh saging no? Anak lang. Ilang daw? 85, 36. Anak, timbangan. Palit na lang ko kuan. So nakapalit na ko og ubang ingredients sa binignit mga gala diri sa palengke sa Toril. And karon ang kulang na lang nako is kulang paliton is saba. Saging saba og lubi. Lubi no. Ngita ta dire. Kainit ng igala. Kainit sa panahon. Balos po ding ulan nun niya. Nato dire. Agan kay sila baligya dire. Pili lang, kamuti. 35 ang kilo. 35 ang kilo. Saging. Orange walk, Ben? Orange. Unsa ni nga saging? Sa pangalan na ni? Kuhan, saba. Ah, mao ni saba. Ilaw pa man. Okay po, boss. Hinog na. Ay, unsay mong ginaano? Kanang pangalo sa binignit ba? Kani, pitan. Orange walk. Pwede na na. Yes, sir. Gagmay lagi. Oh, saba, manggod ni. Pero gulang na ni siya. Oh, Ilang kiloan eh? 50. Kwenta din ko ano. Mas mahal din ni siya. Katura ang mga yana man ang barato o tabansin ko rang kilo ato. Pero mo ni siya ginahalo sa kuan. Depende sa mga boss kung sa mga gusto sa gol. Pero kasagaran sila niya ni man lagi nasabol kay dito aslong. Pwede ba siya lata? Di na lata. Pwede pa ni ugma. Oo. Dahil maguni siya makuan. Ah. Aba gud boss ginite tapos medyo di pa siya ingon nga humok na kayo. Kahit bilid siya. Para ugma. Kaya na siya para ugma. Tingnan na ugma. Ugma yun yan eh. May dito siya na bayar yan na. Pero dili pa man ni siya bulok no? Yeah, pang spray ko yan. O, dili pa sir eh. Kung gi-open ako. Kananan ng Kani siya sir? Nasa lalo po ah. Tata sa diri. Yeah, kamote. Sila. Saging saba. Kani oras yan. Ano oras? Nakana daw. Ano daw? Kani saya pa yan. Ayun na lang, silupin. Dire na lang siya ibutang. Sige sir, kaya para dili na siya hugaw mo. Huwag mo pagkalinsyo kay mo ano eh. Kainit. Mga igala. Akara, pila mo na. Lubi na lang paliton mga igala. Mamalit pag lubi.
Asa mo? Adari ka na eh. Tubihan. Atay mo ka ng bulan? Oh, pero akong ipakon. Pag-rate. Silang isa. Pwede sa kadakot, sir. Kana. Sa kadakot. Oh, balido kay nana. May panahon na wala namin. Kana, pila na siya. Kimbangon na yung lubi dari mga igala. Ay, buwa. 5C ka na lang. Ay, tuluan na lang. Tulo. Tulo? Oh. Ilan tulo? Mga Ano ka nakakira ba? oh, kuha na na. Gulang na na. Wala. Sir, kumpenta, 130 na lang tayo. Bili ba na madawat ugma no? Sa freezer ni mo lang butang. Freezer. Na imo ang ipuga. Oh. Hindi na tubig. Busy ang mga wanderi sa palengke mga igala. Busy sa mga lubihan. Og nakauli na ta mga igala no, sakto ra pod nga wata na ba sa saulan kani kalit og bundak. So mo na ni akong gipamalit mga igala. Ubay po jud ni. So naata dire mga kuan. Kompleto na ni siya. Naatay sago. 5 ka balot ang palit no para kuan yun dagan-dagan lain-lain color ani na kuan dire malagkit dire kani malagkit nga mali dai ko gala dapat kato dai powder akong gipalit pero same lang ang price may gala 10 pesos ang balot gyapon. And then natay landang tulo ka bukong gipalit ani. Tapos og and then of course natay mga gabi dihan og kamote and then kining langka mga igala mo ni akong nakalimtan. So nakapalit na noon ko dito sa mahal tag 250 ang kilo. So 1/4 lang akong gipalit ato and then natay kuno giniling na lubi. Worth tulo ni siya ka buklubi ang kuan ani is 135. So gipahangyo ko og kuan 5 130 na ang kantidad na may igala pero daghan pod siya siguro mga 3 po na kilo kapin. No? And then of course natay saging sabah na dire. So unya tagan ta sa marigala sa prices aning tanan. No? So mo na siya no. O inana kadagan akong napalit mga higala. Mao na siya tanan. Ang inyong nakita o ang asukal tag kuan ang asukal tag 18 pesos ang 1/4 no. So mao din ni ang presyo mga higala no sa kuan mo ni ang total na price sa atong napalit na binignit ingredients no around 300 plus ra ni siya around 380 ra din ni tanan. So dili kay siya inana no nasakto ra pod no sobra pa atong kuan nga to ang budget na 500. So mo na siya mga igala no kung gusto mo magbinignit ugma morning ugma pwede pa mo kapalit sa pinakaduol nga palengke sa inyuhang lugar kung asa man mo dapit no. So mo na siya mga higala akong mahatag sa inyo nga update karon sa presyo sa ingredients sa binignit. Kini diri na siya sa Turil Public Market. So kana lang akong mahatod kanyo mga higala no karong adlawng Huwebes Santo mga higala, adlaw sa pagnilay-nilay, adlaw sa pagpamalandong unta nga kaubay ninyo yung pamilya. And dagan kayong salamat sa pagsubay, sa pag-follow sa Davao Portal. And goodbye for now.